Hello mga subscribers and viewers, kumusta? So I'm back again, and today is June 24, 2019. So una sa tanan, first of all, nagpasalamat ko, or I want to say thank you sa tanan viewers and subscribers na nakalantaw or naka-watch sa akong cooking with me, Laswa Ilonggo style, nga nakakuha ko og 88,397 views. Thank you very much viewers and subscribers. O ginaot pa unta nga padayon mo sunod kanako, you continue watching my vlogs. And then I want also sa mga new viewers, sa mga bago lang nakatuklas ni akong channel, please do subscribe to my channel and click the red button below, and also don't forget to click the bell icon so that when I load new vlogs you will be notified. Thank you very much, and I'm so grateful, and thank you. So mga guys, karon magmukbang ta mango. So mango, no? Ang mango daghan kayong health benefits nga atong makuha, no? So according to Wikipedia, mangoes kuno are, what is mangoes? Mangoes are juicy stone fruit from numerous species of tropical trees belonging to the flowering plant genus Mangifera, cultivated mostly for their edible fruit. So the majority, ingon sa Wikipedia further, ingon siya nga the majority of these species are found in nature as wild mangoes. The genus belongs to the cashew family, Anacardiaceae. Mao ba ni pronounce, no? Correct me if I'm wrong. Then mangoes are native to South Asia, from where the common mango or Indian mango Mangifera indica has been distributed worldwide to become one of the most widely cultivated fruits in the tropics. So tropics diri sa ato Philippines, tropical country man ta. So mao na siya nga daghan kay mango makita dinhi sa Philippines, di ba? So other Mangifera species, ang scientific name sa mangoes, example are the horse mango, Mangifera foetida, are grown on a more localized basis. So guys, karon di ani ang mango ako ning napalit dinhi sa market. I bought this in our local market here in Toboso. Nag-cost ni og karon kay medyo murag nagkakuan no, hapit na mawala ang season. So hapit na mawala ang season sa mangoes. Medyo taas-taas ang presyo, 60 pesos. Pero sa uban na ay 40, nasa ay 35. Pero kani akong napalit is 60 pesos. So nasa dinhi available, pero kanilang akong na-available palit kay ginindutan ko murag tamis ba. So I go for the 60 pesos para nindot man gid ang tamis. So guys, diya karon ato nang gihiwa ang mango. Mao ni siya yellow fruit. Mao ni siya ang health benefits aning mango atong lantawon og unsa, no? Ang mango is, according po ni sa article na akong nabasa dito sa online, na siya nutrients nga high in antioxidants. Antioxidants may boost immunity, may support heart health, may improve digestive health,
and may support eye health and may improve hair and skin health and may help lower your risk of certain cancers. So kaning mango daghan day kay nutrients nga dala kaning yellow fruit nga ngani no, daghan kay nutrients o beneficial sa atong health o sa atong lawas no. So nindot gid ang mango or other fruits. So I encourage you nga mo eat gid ang fruits kay it's good for our health rather than those junk foods no. So mao na siya guys no, nindot ang atong mango nga naa makita ra nato din sa Philippines. Daghan day kay siya og nutrients nga mahatag sa ato nga lawas. So karon guys, I want to do some mukbang. Nara guys, so atong kanon nindot ni guro tamis. Be. No good. So worth akong 60 pesos. Tamis siya. Gagmay to siya, gagmay. Pero at least tamis siya no. So daghan kayo ni siya og kuan mahimo nimo pwede sa din nimo kuan i-shake. Pero kung i-shake na to, ug gasto pa tagdaghan no, mga ice, then ato pang i-grind. So ato na lang kanon para nindot jud no. Tamis siya guys, nami po ni siya kung wala mo'y bayan or wala mo'y sudan. Amo ning gina sudan. Wa ko katingo guys na. Dami kayo. Ang tamis pugid pud kayo. Makita lang ni din ha sa tropical countries no. Correct me if I'm wrong. Pero daghan ni sa tropical countries. Yan ang liso. Medyo gamay siya pero okay naman. Tamis yun siya guys. Nindot siya ni siya kung nakabalo ba mo anang kuan kanang malagkit no na rice nga gi hingalan lag puto kanang mabuntag niya isuwa ni siya i-paris ni nimo ang mango nindot sad kayo. So kini gamay-gamay. Ito na sa ni kanon. Dami. Tamis. Di mayo pagkahiwa na ko. Oh no! Asa dang Indian mango ganahan sad ko. Pwede sa ni siya ninyo i-slice no paana no nya din iana lang. Pero murag social kay ba pero okay lang iuna ani. Kandos lang ka kandos ha. Kutsara. Ni siya guys no kay makanindot sad kuno siya sa skin and hair.
skin and hair health nimo nato. So sa nindot gining fruits or mangoes ang atong pagkakanon everyday kung naamanggaling, no. Kasi ang mango basta dili na seasonal, dili na season niya, medyo mahal-mahal o pangitaon na pug kaayo. Pero kung season gani barato yun. O guys, naon tao. Na. Oh. Basta kamo assure maka nindot gini makakuha ni makatabang ni sa ato ang lawas o atong health. So kaon mo guys, Ay po ni sa mga tambok diet para nga di mo tambok maayo. Padayon ako. Nambok lang yapon, no. Para buyag pod. Muna guys, kaon yun mo og fruits, labi na pud ning mangoes. I encourage you to eat fruits, more fruits, especially mangoes, bananas, and other fruits, no, ato makita na din sa Philippines. Kay daghan kay na makatabang na sa atong lawas, so makata nagbenepisyo sa o benefit sa atong nutrients or health. So guys, thank you very much sa uban ako sa akong mukbang sa eating mangoes, no. So I hope nga katong bago pa sa akong channel maka-subscribe mo sa akong channel by clicking the red button below and also the bell icon para maka-subscribe mo sa ako for more videos and vlogs. So guys, thank you very much. Peace out.